Maigsuon, ngano nga gikulbaan ko, pero ganina sa pagpaso, sa pag-abi-abi, murag nawala ang akong kulba, kay ngano man, na saksihan gayud nako ang tinuod nga ako gayud nga ihimo gayud nga tema sa akong wali karon. May tungod gayud sa kapistahan ug labaw sa tanan sa mao gayud nga ato gayud nga hinumduman karon ang kabalaan sa ato gayud nga amahan si Monsignor Fred nga nag-ula sa iyang kaugalingon para kanatong tanan, labi na sa Mary's Little Children Community. Maigsoon ko na ni Kristo, mangutana mo usay tema, unless the grain falls down into the ground and dies, it will never bear fruit. It will never live. O di siya mamunga. Mao ni akong nakutluan tungod kay mao ni akong nasaksihan karon. Si Monsignor Fred, sa buhi pa siya, dili kay nato o wala kay nako makita ang maugayod nga inana ka perpekto kalihok sa maugayod nga iyahang gitawag og spirit. Isip founder sa Mary's Little Children Community. Karon nga nasinati nako, pinaka nasinati nako. Honestly, I tried not to be emotional, but karon makaingon jud ko, balaan jud kaayo ang atong amahan. Nganuman tungod kay nakita nako sa iya gayod nga kamatayon, ang iyang presensya nga naa dinhi naghatod gayod og kinabuhi natong tanan. Nganuman tungod kay karon makaingon ko sa akong pagbalik dinhi sa Mary's Children, I am standing on the holy ground. Ingon ko gikulbaan ko kay this is actually a healing community, a healing place. Ug ngayon kung makasasala na kay kung dako, nakaingon ko, muranig prodigal son ang ako ang pagbalik din But again, I tell you, it is not an issue of the son nga nibalik, kundi it is an issue. Unsa ka mahigugmaon ang amahan nga akong giari dinhi. Ug nagbunga kini sa kamaghigugmaon sa maugayod nga pamilya nga iya gayod nga gipundar. I thought nag-expect ko sa pangapanagway sa mga kaigsunang pari sa akong gibuhat kaninyong sa pipila ka mga katuigan. Pero pagdayong sulod nako dinhi, gisugat mangkog mga anghel nga mga panagway. Atong pakpakan ang Ginoo niya na Maigsoon, dili ni abla-abla lang. Ako ning gibungat kaninyo tungod kay mao ni akong kasinatian. For the past few years, nga I experience a kind of experience nga makarealize ko sa daghang mga butang, sa daghang mga okasyon, sa daghang gayud nga mga panghitabo, nga unta angay nako nga makita pero wa nako makita. And only 2020, nagistorya mi ni Monsignor Fred. And I tell you, it is really an emotional conversation kay didto ko nakasinati sa tinuod nga amahanon gayud niya nga pagtambag kanako. Ay naliputan nagunsa to kay amo ra jud to. Pero nakita nako ang iyaha gayud nga pagpasaylo, ang iyahang kaluoy ug ang iyang gugma. And one thing maunay nakahatag nako og usog sa pag-ari dinhi is when I remember that he told me, you know, Father, in loving, in forgiving, and in mercy, and being compassionate, do not count. Ayaw pag-ihap, ayaw pangwinta. And that's the strength of our dear Monsignor Fred. Nganong until now, daghan gihapon nga mangilad. Diya niya, okay ra gihapon siya. Daghan kaayo maglipat-lipat sa iya, okay ra gihapon siya. And I keep on asking that. Sa katong dinhi pa ko, ano ka nga di man ikapuyon si Monsignor sa pagpasaylo ni mga tawhana? It's because he never counts.
That unconditional love of a father, diha ko nagkuha og kusog sa pag-ari sa inyong atubangan karon. And I will grab this opportunity to ask your forgiveness. Labi na sa atong mga akong kaigsunan, mga kaparian, sa mga higayon nga diin nakapasakit ko, nakapahiubos ug uban pa, labi na sa community as a whole. Ug diha ni Monsignor Fred kay nakapangayo naman ko niyag pasaylo. And I tell you, nakaingon ko, of all those experiences nga nagpakumpisal ko, nindot man magpakumpisal, pero mas walay pinakatamis nga masinati sa usa ka tawo nga makabaton siya og kalipay ug kalinaw kundili ang maong matamis nga pagpasaylo. Migsuon, during those times, COVID man, wa jud ko niya magakos ug wa jud ko kagakos niya. And siguro mao na akong mahayan kay wa jud ko naningkamot sa pagduaw jud kaniya. But again, I tell you, it's really enough for me nga daw katong iyang pagpasaylog ang iya hagayod nga paghatag nako og kinabuhi. Maotoy nakahatag nako ug bulok sa akong pagkatao, sa akong pagkapari. Ang iya lang nindot kayo nga gipasalig nga magampo siya kanunay nako ug dili siya muhunong sa pagampo. And giingnan ko ni Anderson nga tong dinhi siya ni biduaw siya ka Monsignor Fred, mas nailhan pa kuno ko ni Monsignor kaysa ni Anderson. Ingon siya, kinsa gani ka? Si Father Anderson, Father Tontonyor. Unya sa iyong gisulti, sumpay, kumusta na si Herbert? Hapit ko makahilak ni adtong balitaa. Kay, honestly, daghan kay kong pagkukulang. And I tell you, this is actually not a moment nga mag-mourn, but a moment nga maglipay. Akong kupihaon to gingon ni Father Jerome, sa iya gayud nga mga wali sa mga patay nga magkuyog-kuyog mi sa una, niya, seminarista pa mi. The very word, congratulations, Father, is really proper. Sa dugay nako nga mga misa, patay, death anniversaries, mas karon, mas nakita nako ang tinuod nga kahulugan sa maugayod nga congratulations diha sa kinabuhi ni Monsignor Fred. It is really a happy death. But when we experience, siguro umingon ta, when we encounter happy death, siguro might be our definition, might be kanang namatay nga nakatulog lang. And that siguro makonsider na to nga mao na happy death. But again, I tell you, what is really a happy death? Nga before namatay si Monsignor Fred, daghan siya mga tao nga nabalaan. Daghan siya mga tao nga nakabig. Daghan siya mga tao nga nagtagaan o kinabuhi. And I tell you honestly, I'm one of those. And due respect to our celebration of today, the Feast of the Archangels, I tell you, megsuon ko ni Kristo, that these archangels, this is not only nga mga pangalan ni sila, mga si San Gabriel, si San Miguel, si San Rafael. Dili lang ni sila mga pangalan nga angay natong daygon, kundili kini sila mga trabaho, offices. Si San Miguel, madunggan nato ang iha gayod nga kahulugan sa iyahang pangalan, who is like God. And I tell you, nowadays, daghan kaayo ang maong gihimo sa mga tao nga Dios sa ilang kinabuhi. Matud pa ni Bishop Abet sa iyang wali, kaganinang buntag sa fiesta sa Clarin sa Bohol, kasi taga Clarin ninyo dinhe, ingon siya, karong panahon na, daghan kaayong nagpa-Diyos-Diyos niining kalibutan na. Sometimes,
kwarta, salapi, mga butang, guban pa. And I tell you, even ourselves, atong gipakadiyos sa paagi nga kita nagpasigarbo sa atong kaugalingon. It's because when we turn to be proud, asa man dapita nga mahimot ang proud. Ako nahimo kong proud sa akong kaugalingon. And all of us experience this. Kana bitang magpakadiyos ta. Nganuman, mas labawan pa nato siya. Dili ta kapasaylo, dili ta ka baton og kaluoy, o dili ta kahigugma, kana atong gilabwan ang Dios. Kay ang Dios man sa gugma, kaluoy ug pasaylo. Nanginahanglan ta ni San Miguel Arcangel. Nanginahanglan ta sa iyang panabang sa pagpaila kinsa gayud ang Dios. And I tell you, gibuntog niya ang dautan diha sa maong Book of Revelation, ang dragon. Diha sa pakig, lantugi, sa pakigbugno. And that's why naatay gitawag og prayer of Saint Michael nga maunay iampo human sa maugayod nga session sa Love Hills. Na Sister Carmen Are, Sister Lisa, pero ko ning maabtan mo ni sila ang nakapa-experience nako sa radio program. And I tell you, gipaila ni San Miguel Arcangel unsa kagamhanan ang Dios ug unsa siya gayud kamadaugon. Sa atong kinabuhi nanginahanglan kitag San Miguel Arcangel. Pero karon sa ato gayud nga gisaulog ug atong gihandom ang maugayod nga mga hiyas ni Monsignor Fred Criquenbe. Nahimo siyang San Miguel. Dili lamang diha sa iyaha nga mao nga pagka-exorcist, pero habi ninyo, nahimo siyang San Miguel sa matag higayon nga iyang gibarugan ang kaayo, gibarugan ang gitawag nato og pagkamapaubsanon, gibarugan ang kamatuuran. Si Monsignor Fred naningkamot siya nga og tapok og nagpundok og naghulma og daghang mga San Miguel Arcangel muna nga kita sa Mercy to Children Community. Pagabot nako sa Bohol, ingon sila, gikan day kag Marys di ay. Kumusta man unsay experience anang dakpon ang maong yawa isulod sa garapon? Ingon ko, ayo pagbugal-bugal diha kay basing ikaw maapil po kag sulod sa garapon. Pero maigsoon ko ni Kristo. And that is the life of Monsignor Fred Criquenbe. Sa iya palang smile, lagpot na ang yawa. Mo po nang sige po kong smile. Ako minunilagpot. San Gabriel. Malipayon o badasigon nga nagdala sa maugayod nga maong maayong balita. Alang sa kaayuhan o kadaugan sa tanan ug nagbaton kinig kalipay ang maong mensahe. Karong panahon na, kung nakabantay tadaghan kaayo ang maong mga fake news, and I tell you, karon kay naga-improve naman ang ato agayod nga maong era karon na nagitawag og mga trolls online na. And ang nakabati sa troll is that ang maong maayo pwedeng himuong dautan ug ang dautan pwedeng himuong maayo pinagi sa impluwensya sa kwarta. And not only that, karong panahon na puno na pug kaayo ta sa maugayod nga mga negativities, labi na sa maugayod nga mga balita sa TV, sa radyo, sa Facebook ug sa unsa pa ng means diha sa media ug social medias gamay ray maayo. O gani kun duna may dili maayo, kana pong self-proclaim, vlog diri, vlog didto, pasikat diri, pasikat didto. And those information, para lang sa ilang kaugalingon, and only for them, and for the sake of money. Maigsoon, nindot kayo diri sa pagsulod nako karon sa Mercy to Children, tungod kay si Monsignor Fred, nag-umol jud siya daghang mga San Gabriel. Kay ang mga pulong, puro makadasig, puro makapabuhi, dili makapabuhig patay ha, kung dili makapabuhi sa Kristohanong kasinatian sa Dios ug ang maugayod nga mga pulong naghatod gayud og kalipay.
San Rafael. Ang Ginoo nag-ayo. Lisod pa ba ni nga sabton? Di naman siguro angay nako ni nga hisgutan. Kay we are a healing community. And I tell you, Monsignor Fred is actually an instrument. Mabitaw na nga dihay higayon nga dihay nangayo og no ayo diha sa gate nya mo ipagawa si Monsignor niya kami naami dito sa ibabaw. Pagawa si Monsignor ingon day ng badge, sus Monsignor hulog ka ng langit. Sus sakita ato nyor oy. Ikang langit. Nyor, anghel jud kanyor. Sus nilipay to si Monsignor kay hulog ng langit gud siya, anghel gud siya. Ningon din siya na may sumpay. Sus nyor, ikaw ra jud makatubos na mo nyor. Mga ta pamiliti nyor padulong dito sa Mindanao. Tungod kay giingnan senyor nga no, anghel gikan sa langit. Ako tintahan po si Monsignor. And you know what? Healing is not only for the body, sickness. But healing is actually when we let other people experience that they belong to us, that they belong to God. And the heart of Monsignor Fred Kriekenbeek is such a wonderful heart of being compassionate. Again, I tell you, daghan kaayog mga experiences pa nako. Dili jud na nako malitok karon tanan. And I tell you, ang hisgot-hisgot dito sa Bohol, si Monsignor Fred, tungod sa maugayod nga maong taho og nahitabo dinhi sa social media man, sa balita man, sa dyaryo man. Ang ako nahibawan, Cebu Sun Star, ingon pa ni Father Jerome, naabot nag-Maynila, and that's why no wonder na kaingon ko nga tinuod itong ingon sa Bohol nga musunod yun ni siyang Monsignor Kamumo. May lain pa? And that's why, my dear brothers and sisters in the Lord, ang mga hiyas in taon ni Monsignor Fred, nakahatag ayun nato kinabuhi. Nakahatag nato og kahulugan. I tell you, karon nga nakaingon ko sa giingon ni Father Jerome kaganina, kadigto man jud ni sila sa wala pa mamatay si Monsignor Fred. Ug sa mahigayon nga ni journey sila ni Monsignor Fred sa nag-antos na siya. Pero nindot lang kaayo tungod kay andam nagayod siya kaayo. And therefore, sakto nang giingon jud kanunay nga magkuyog ko masaksihan ako sa mga walin Father Jerome, ang maong kamatayon dili angay kahadlukan kundili angay nga pangandaman. And of all those things nga nahimo ni Monsignor Fred, that's already his preparation. And not only nga nag-prepare siya sa iyang kagalingon, most especially, giandam gud niya kitang tanan alang sa tinuod nga kahulugan sa kinabuhing Kristohanon. Maigsoon gud ni Kristo, pasaylo ako nga taas-taas ako humiliya kay didto sa Bohol, mubo ra jud na ako mga wali. Pero karon gimingaw ko sa Mary's Little Children Community, unlimited time. Dili tungod kay gimingaw ra ko ninyo, kundi tungod kay abunda kaayo ang kaayo sa Dios diha ni Monsignor Fred Kriekenbeek. Maigsoon ko na ni Kristo sa mong paagi nga diin kita dugay mga kabalaka kahadlok diha bitatoy duha ka babae senior high muadto sila sa usa ka gitawag og kumbira kay birthday silang classmate, padulong na sila didto sa ilang balay nya mulabang man day sila og binteryo. Nahadlok sila pag-ayo. Og diha sa maugayod nga gate, dihay security guard, nalipay sila. Kaningon sila, manoy, pwede mi pakuyog ba noy? Hadlok mo kay mi manoy ba? Gikuyugan sila in town didto og nakalabang sila sa sementeryo. Og mipasalamat ang duha ka babae. Mingon sila, Manoy, salamat jud kay Manoy. Kay basta sementeryo mahadlok jud mi Manoy. Ingon day ng gwardiya, bitaw ma'am, okay ra mami kasabot ko ana, ako bitaw tumbuhi pa ko, mahadlok po ko. Tagbang panagan sa duha ka babae. When we do not understand life, it's because we do not conform our life
to Christ and we do not relate our life to Christ. And that's what will happen. You know what? Only in Christ, siya'y makahatag og kahulugan sa itong kinabuhi. And that's why, ang gingon ni Father Jerome na congratulations is actually due and rightfully, very fit kaayo sa maugayod nga kamatayon. Why? It's because it is through Jesus Christ nga naghatag og kahulugan sa maong kamatayon. Nga daw kaniadto usa ka mapait ug mangitngit nga kasinatian. But when He experienced death on the cross, He gives meaning to that death as a gift for all of us nga nagtuo kaniya ngadto samahan. Amen? Pakpakan na itong Ginoo niya na may Senior in Cristo. Ug mao nang gibarugan ni mo senior friend, wala siya mahadlok. Andam siya. Kay iya manggilambigit ang iyang tanang mga kasakit, mga pag-antos, ngadto sa Dios nga nagsakit usab ug nagantos ug nagpakamatay labaw sa tanan. I tell you, kung wala gani nato o dili nato malambigit ang atong kinabuhi sa Dios ug sa misteryo sa iyang kamatayon, we can never understand life. And there will be no meaning at all bisag unsa nato pagpaningkamot sa atong kinabuhi sa pagpakabuhi kung dili kita magpakabuhi nga na sa kinabuhi ni Kristo ug kang Kristo lamang, dili gayud kita mahatagan og kahulugan nining kinabuhi nga naata nga gipahimuslan. And I tell you, there will no direction at all. Walay direksyon. Mo nang kung kabantay mo sa mga tao nga walay Dios ug nahilayo sa Dios, dali ra kayong paghikog. Dabi tatoy usa ka mao gayud nga batanon kaadso. Senior high gihapon nga laki. Ano ba tayo senior high sa seminaryo? O na. Kuyawan taning senior high da. Dunay usa ka batanon nga lalaki ni katkat sa lubi kay wa na kunoy direksyon ang iyang kinabuhi, wala nay bili ang kinabuhi, mupadulong na siya, muambak pursang hilak sa inahan. Dong, kanawin tong dong, maluoy ka na mo dong. Di man siya munaog. Midagan ang maugayod ang inahan sa Mary's Little Children Community ka nangitag pari nga balaan. Ug iyang giduol si Father Ray. Bingon ang maong inahan, Father, maayo mo ka, Father, hinampun ka, Father, tabangi ko, Father, intaw na nga akong anak, Father, muambak na dito sa ibabaw sa lubi, punuan sa lubi, Father, maluwi ka, Father, mamatay na si Father. Dali intaw si Father Ray dito, susintaon, gabaguod pa, gabalhabal pa intaon siya. Pag-abot dito, nakita dyan ni Father Ray, ang mong bata, padulong na muambak. Ug miingon dayon si Father Ray, minaog ang bata. Pag naog sa bata, mi pasalamat dayon ang inahan. Father, balaan jud kay ka, Father, ang imong panalangin mo nakapanaog niya, Father. Salamat kay Father. Ingon ni Father, wa maguton ako panalangin ni Ma'am. Giyon sa ito, Father, ako ra matong giinan nga hala kung di ka manaog diha putlo na mong lubi. Hadlok man diay siya. I tell you, there are a lot of fears. And matud pa ni Bishop Medroso, ingon siya, the beginning of fear is the beginning of sin. And the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Sa kahadlok, maggiya gayud ni sa kamatayon, ug ang maugayod nga kahadlok sa Dios. Ang kahadlok sa kamatayon amoy akong diskutan. Sorry, I stand to be corrected. The fear of death, will lead us to sin. And the fear of the Lord is the beginning of wisdom. Kung karon si Monsignor Fred, namatay siya nga malipayon, namatay siya nga malinawon, ang iyang kamatayon usa kakadaugan kadto sa Dios ug usa kakinaadman alang kanatong tanan.
Dili lang sa libro makita ang kinaadman, kundili diha sa kasinatian. Sa tanan nga mga nakasinati ni Monsignor Fred, I really do believe na daghan kaayo tag nakatunan, nahibaw-an, ug nasinati sa pagpaduol kadto sa Dios. Ay, lagigilak, Pader. Sakit ra kong ipon. I tell you, my dear brothers and sisters in the Lord, basing ang tanaw na ninyo nako karon kapi nga dragon, o popcorn baka ha, si snacks na to diha. But I tell you, today's celebration is a celebration of love, a celebration of victory, a celebration of blessedness. Mo niya akong nakatunan kay Monsignor Friend. Ask the Lord the grace to love Him more and more every day. Abi ninyo, wala ko mamakak kay even sa ako ang paghatag og confession ngadto sa buhol, bit-bit nako ang iyang mga pulong. And that remains me, student ni Monsignor Fred. And daghan pa kaayo sa kinabuhi nato nga ato siya nga masaksihan. Sa mga higayon nga diin siya nagpakaubos. And I tell you, maunay iyahang greatness. Monsignor Fred, salamat kayo sa tanan. And we will always cherish this hantod sa among kamatayon. Ang imong kaayo gayud nga wala gayoy sama. Kung doon na may nindot kaayo nga pulong para kay Monsignor Fred, walay lain ang pagpasalamat. Mao nga ako ang katapusan nga yugto sa ako ang humiliya karon. Pasaylo ako. Ako dyan nagigrab ang opportunity. Salamat kaayo sa tanan. Tungod kay kung dili nimo, dili unta ko makapadayon karon. Pero tungod sa imo gayud nga kaayo, gipakita nimo o gigiyahan ako nimo sa kahayag. And that's why I keep on smiling until now. It's because of his inspiration. Tanawan ang picture niya diha. Tanawan niyang smile. Dili pa uso ang face mask, ana. Unsay iyang mensahe nato. Be humble and simple. Maigsoon ko na ni Kristo ang maong mga pahiyom ni Monsignor Fred, usa ka timailhan sa iyang pagkayano o sa iyang pagkaordinaryo, labaw sa tanan sa iyang pagkagamay. And that's why diha ang maogayod nga pulong nga marries little children. Nga daghan kaayong naintriga niya na, why little? Nga mga dagko man mo. And it's because of that heart. No wonder, Monsignor Fred, karon daghan kaayo ang nahigugma niya. Kitang tanan nga nahigugma niya, kung tinuod tang nahigugma niya, let us be little. Kung tinuod ta nahigugma niya, let us be humble. O tinuod ta nahigugma niya, magkalingaw unta kita ug pahiyom ang atong kasing-kasing sa pagpangalagan. Monsignor Fred, daghang salamat ug sa kanunay handumon kanamo labi na ang imong mga hiyas. Amen. Pagpaka nato.